Maayong gabi mga kaigsunan. Adlaw Domingo mga kaigsunan. Adlaw Domingo pizza 16. Kuan mga kaigsunan. Among gi kana bang kuan ni tango ba. Ako yung gitanaw kayo ang iyang basihan sa pinadayag. Kini din pinadayag mga kaigsunan. Sa puno, ning basahona nag-asoy sa mga butang nga gipadayag sa Dios kang Hesukristo aron iyang ipakita sa mga sulugoon sa Dios ang nahitabo sa dili nga dugay ug gipadayag kini ni Kristo pinaagi sa iyang anghel ngadto sa iyang sulugoon nga si Juan. Una diha gisugilon ni Juan ang tanan nga iyang nakita ug kini ang iyang asoy may tungod sa mensahe sa Dios ug sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesukristo. Bulahan ang mabasa ining basahon sa mga propesiya ug bulahan ang mamati ug magtuman sa nisulat ini kay duol na ang panahon may tabo kining tanan. Mao na mga kaigsunan nga akong tanaw diri sa 5:10. Ang title diani mga kaigsunan, ang iyang ipanghambog nga ang hari magahari sa tibuok kalibutan, dili ang nilukot nga basahon ug ang nating karnero. Mo man na sulat diri mga kaigsunan title. Nakita ko ang usa ka nilukot nga basahon diha sa tuong kamot niadtong naglingkod sa trono. Gisulatan kini sa sulod ug sa gawas ug gisilyuhan og 7 ka silyo. Mao nay basahon nga nilukot nga gisilyuhan og 7 ka silyo. Og nakita ko ang usa ka gamhanang anghel nga nagsingkit. Kinsa way takos nga tangtang sa mga silyo og bukhad sa nilukot nga basahon. Versikulo 3, apan walay bisan kinsa sa langit, sa yuta o sa ilalom sa yuta nga makabukhad sa nilukot nga basahon o mga basahon o makakita sa sulod nini. Naghilak ako pag-ayo kay wala may makaplagan nga takos sa pagbukhad sa basahon ug sa pagtan-aw sa sulod niini. 5 unya sa mga pangulo miingon kanako ayaw paghila kay ang leon. Tanawa mga kaigsunan. Si Ginoong Hesukristo gisimbolo og leon sa panay sa Huda. Ang gamhanang kaliwat ni David midaog ug makatangtang siya sa 7 ka silyo ug makabukhad sa nilukot nga basahon. Si Ginoong Hesukristo sa kaliwat ni David mga kaigsunan. Si Ginoong Hesukristo kaliwat man ni David. Unya nakita ko ang usa ka nating karnero nga nagtindog taliwala sa trono, gilibutan sa 4 kabuhing binuhat ug sa mga pangulo. Ang nating karnero daw niagi kamatay. Sige no Hesukristo niagi mo kamatay. May 7 kini kasungay. Nakita nila nga may 7 kini kasungay ug 7 ka mata nga mao ang espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok kalibutan. Day kuno ang meaning atong 7 ka sungay ug 7 ka mata. Espiritu dito sa atong Dios. Miduol ang nating karnero ug gikuha niya ang nilukot nga basahon gikan sa tuong kamot niadtong naglingkod sa trono. 8 sa dihang gihimo niya kini ang 4 ka buhing binuhat ug ang 24 ay 24 ka pangulo nang hapa atubangan sa nating karnero. Di-symbolize na po diri karnero mga kaigsunan si Ginoong Hesukristo. Ang matag usa kanila may
may dalang alpa o ang mabulawang panaksan nga puno sa insinso nga mao ang pag-ampo. Ang insinso di kuno mga kaigsunan mao kitong pag-ampo sa katawhan sa Dios. Katawhan sa Dios mga kaigsunan. Nag-awit sila og bagong awit takos nga pag sa pagkuha sa nilukot nga pasahon ug sa pagtangtang sa mga silyo na silyo ang pasahon mga kaigsunan kay gipatay og gipatay ka og pinaagi sa imong dugo gitubos mo ang katawhan alang sa Dios gikan sa tanang banay pinulungan katawhan ug kanasuran gihimo mo sila ang gingharian katong mga katawhan mga kaigsunan gihimo niyang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios o maghari sila sa tibuok kalibutan. O bitan-aw ako pag-usab sa dako nagnahunog ko nga gilibutan sa nilibong mga anghel. Nag-alirong sila sa trono uban sa upat ka buhing binuhat o ang pangulo og nag-awit sila makusog ang nating karnero nga gipatay tako sa pagdawat sa gahom sa bahadli sa kaalam ug sa kusog sa dungog ug himaya ug sa pagdahay 13 ug nadungog ko ang tanang binuhat dito sa langit dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta ug ug sa dagat tulo di ka power mga kaigsunan ang tanang binuhat sa tibuok kalibutan ug mag-awit sila nga nag-ingon alang kaniya nga naglingkod sa trono o alang sa nating karnero ang pagdaig dungog himaya o gahom hangtod sa kanturan o mitubag ang upat ka buhing binuhat nga nag-ingon amen o nanghapa sila nanghapa ang mga pangulo ug simba. Mao na diha mga higala. Salamat kayo. Mao ni sa pinadayag ang bot ni pasabot niya nga na about sa nating kaninong nakita ni Apostol